Gawa sa hanging amihan, nakaapekto sab karon ang tail end of a cold front nga mao hinungdan usab sa nasinati natong kabugnaw sa panahon. Alang sa dugang weather update aniya si Ned Salitrero, weather specialist sa Pag-asa Visayas. Maayong hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa ato ang panahon. Tail end sa cold front ang nakaapekto sa Mindanao, samtang ang amihan padayon na nakaapekto sa ubang dapit sa atong nasod. Ug tungod niini, ang probinsya sa Cebu uban ang dapit sa Central Visayas padayon gihapon na makasinati og bugnaw na panahon ug aduna lang kitay panagsang mapanganuron ngadto sa madag umong kalangitan ug mga patak-patak lang na hinay na pag-ulan. Makita usab nato na wala kitay low pressure area nga naa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Busa sa mga sunod na mga adlaw pati na sa weekend, maay nga panahon ang ato ang masinati. Kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, kasarangan nga kusog na paghuros sa hangin ang nagpasulabi gihapon sa Central ug Western Visayas ug ang kadagatan kasarangan nga may pagkabaluron. Samtang ang Eastern Visayas padayon gihapon na makasinati og kusog na paghuros sa hangin ug ang kadagatan kusog usab ang pagbalod. Ug karong panahon na ang Eastern Samar naka-gale warning lang gihapon. Ug para sa atong temperature forecast, tungod nagpasulabi gihapon ang atong amihan, ang Metro Cebu nagpabilin gihapon og ubos nga range atong temperature nga magsukad sa 24 ngadto na sa 29 degrees centigrado, lakip na diri sa Bohol, samtang diri sa may Dumaguete City 24 to 30 degrees Celsius, ang Bacolod ug San Carlos City 25 to 30 degrees Celsius, Iloilo 25 to 29 degrees Celsius. Ug diri sa may Eastern Visayas 24 to 29 degrees Celsius sa Eastern Samar, 24 to 30 sa Southern Leyte ug 23 to 29 degrees Celsius sa Tacloban City. Musilang ugma sa alas 7 sa buntag. Mga kapuso, kabalo ba ka na ang cold front mao ang atubangan sa bugnawng hangin nga niabante padulong sa init nga hangin ug maoy ni saka ug maoy magmugna og mga pag-ulan-ulan. So mga kapuso, karon kabalo na ka. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang among social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube ug bisita usab ang among website sa bagongdatpagasa.dost.com.ph. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa balitang Bisdak, kini si Netherlands Salitrero, daghang salamat.